Padayon nga gibasa nato ang sulat ni San Juan, 1 John chapter 4, nga naghisgot unsao nato pagpuyo isip mga anak sa Dios. Niya ang sentro mao gyud ang paghigugmaay. Niya ang nahigugma kuno matud pa ni San Juan, kung mahigugma ta sa atong isig katao, ang gugma sa Dios mupuyo din hinato ug mahingpit ang atong gugma. Kaya kanigong atong gugma usahay kanang on and off ba? Pareha nang gugma gud sa bana ug sa asawa. Sige mo gakos-gakos diha, I love you, nya ini kahuman, away, pisti na sad, buang, ano? Nya ikataod-taoran na sad, gakos-gakos na sad, love you na sad, ikahuman na sad, inatay kang pistiha ka, panuwaya ka, anak na sad, kabantay mo anak. Kung ang ato lang yung gugmang tawhanon ba, anak rin kita kutob diha. Mura tagasayaw satsa bitaw, abante, atras, tuyok naman. Di kita ka forward ba? Mao na, gakinahanglan ta nga musud sad ang gugma sa Ginoo nato, nya mahingpit dayon ang atong gugma. Unsa may timaan nga nahingpit ang atong gugma, matod pa diri ni San Juan, walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugmang hingpit magwagtang sa kahadlok. Ilingian na imong tupad. Ingna di ka mahadlok mamatay. Ingna kano. Di ka mahadlok mamatay. Ina, lingian. Niya og mahadlok gani, wa pa na siya mahigugma. Pasabot ang gugmas Ginoo diha niya, wa mahingpit. Mao bitang mag-away ng banag asawa, mag-away ng managsilingan, hasta gani ming mga pari mag-away, naamang gud ng kahadlok. Oh, nang litan makig-away ko sa kong kaubang pari, awayon ako sa Father Arnel, kay ngano man ko matay maunahan ko sa kolekta nida. Hadlok man ko maunhas kolekta. Di awayon ako. Di ba? Kana ding asawa mangaway sa silingan kay gidudahan niyang kabit sa iyang bana, nahadlok man kang maunhan sa schedule. Soko gali iyang kabit. No? Nahadlok ka mawagtangag bana. Ngana ding mga saba kasi imong anak. Kasagaran anak kahadlok mo na. Nganong imo man kasaban, di mo eskwela. Ngano man hadlok kang dili unya. Maayo ang iyang kaugmaon. O, di ba? Mahagbong unya. Ay, di man kamudawat nga mahagbong. Di na makakahigugmang hagbong. O, nakanabitang na mo dool ako, magluha-luha yung mata ba? Padir, ang akong anak, nausab gyud. Ano? Sukad lang yung ni Asinso, padir, di naman mo ilan akong iyang inahan. Ako'y nagpa-eskwela niya, ako'y nagpadako niya. Karon padir, purti naman yung grabiha. Nadagid ang iyang asawa, padir, kanang iyang asawa. Kabuutan gid na akong anak, karon di naman mo ilan ako, tungod gid ang asawa nako. Sayon na kay na. Saan man pa din ako, higugmaag una ang asawa. Oh. Isang saan man paghigugma nako, imong alagaran, ada singhagan rako pa dire. Nako, alagarin ang kusog maninghag. Di ba? Dili ka alagad ang kusog maninghag. Dili o pwede? Pwede kayo. Kusog nung ka na manogo, kanang kusog maninghag. Kusog ka na manogo eh. Pero kung ang imong gikalipay karon mao ang pag-alagad niya, bunga sa imong gugma, malipay kag singhagan ka. Nga naman, maingon dayon ka, salamat, makaproyba gyud ko ani niya nga nahigugma ko niya nga way kondisyon. Di ba? Kanang di ka mahadlok singhagan ba? Di ka mahadlok daog-daogon, di ka mahadlok pasakitan, sayon kay higugmaon ang tao. Sakto dili. Kuha lagi ng kahadlok. Tanawa ang mga apostoles, gatungtong paganig sakayan, purting hadloka kay dagko kayong baon. Si Kristo way sakayan, gilakaw lang tubig. Ang mga apostoles, mga mananagat pa to, daghan pa gid sila.
Purting hadluka kay purting dagkuas baon. Nya gatungtong pagsakayan. Si Jesus galakaw sa tubig, wa lang. Nga naman, nawa man kahadlok ni Kristo, wa man siya kahadlok. Amo, di mo mahadlok ron, malusno ni mulinog ni Rukalit. Hadlok mo, dili. Nga, malusno na diha dapita ba, maibilin, dirira. Di mo mahadlok ka na. Managan mo klaro ang mga naong ninyo. Mao na, wa manggut ta mahigugma. Og nganong makawagtang mas kahadlok ang gugma, kay matod palagi ni San Juan, ang Dios gugma. Walay kahadlok diha sa Dios. Kay ngano man, naa niya ang tanang gahom, naa niya ang tanang kinabuhi. Way kamatayon diha sa Dios, way sakit diha sa Dios, way kasakit diha sa Dios. Una ang Dios way kahadlok, kay perfect man siya. Unya kung maghigugma ay ta, musod ang perfect ganin nato, mawasan ang kahadlok. Distingyo, huwag nakaroy gikahadlokan nga tao. Kisa maroy taong imong gikahadlokan. Una-una ako no be. Kana bang urang muhatag ni mo kahadlok or kabalaka, kisa mo ng tawhana. Una-una. Niya human dayon, higugmaa siya. Nang litan imo ng bana. Hadlok ay kas imong bana nga masakit kay buutan kaayo. Higugmaa siya. Lord, I love my husband unconditionally. Ana. Unsa may sunod nimong buhaton? Og nahigugma kas imong husband. Ha? Kung tinuod jud kang nahigugma sa imong husband ba? Unsa imong buhaton? Hindi mo ka mao. Imo na siyang sikitan, imo nang hatagan sa maayong tanan nga makalipay niya, imong ihatag niya. Ya inighatag nimo anang tanan nga makalipay niya, unsa may mosunod mahitabo nimo? Malipay ka, masatisfied ka. Ini ka satisfied nimo, moingon din ka, wala na akong hahanapin pa. Pwede na ko mamatay. Ana, ya kung pwede kang mamatay, pwede sana mamatay imong bana sa okay ra gyud kay lipay na kay ko. Gitagaan kog higayon sa Ginoo nga makasikit sa akong pinangga nga bana. Oh, di ba? Mawagi na imong kahadlok. Na pero moingon gani ka, ako gining sikitan akong bana kay basig mangita ni glain ni panuway mangita. Nani mong kabalaka, adi jud ka masatisfy. Ngano man naaman ni mudaan ang kabalaka. Oh, na siya problema dia. Pragod aning parokya dinhi, kanindot aning parokya karon para nako first gunin akong parokya. Ana. Pero bisag balhinon pa ko ugma dayon, mulakaw ra jud kong magtaghoy-taghoy. Nga naman, nakahigugma naman ko ninyo. I gave my best. Though my best is not good enough. Ana, kanamang ang nahigugma man gud muhatag gina sa tanan nga iyang gihunahuna nga maayo. Nya the more nga muhatag ka sa imong best nga kaayo sa usa ka taong imong gihigugma, ang mahitabo masatisfied kag maayo. Wala nay lugar ang kabalaka. Muna kasagaran Dios nahigugma sama ni Santa Monica, nahigugma kay siya ni San Agustin. Ni resulta man gyud nga si Agustin nahimong Katoliko. Purting lipaya ni Monica nga nahimong Katoliko, nahimo pag yung pari ni samot na Diyos Monica nga purti na yung lipaya. Hapit na ordinahi pagkapari si Agustin, dikon pa man siya to, nasakit man na ang iyang inahan. Niya ga-travel para ba sila? Padong sa ilang lugar dito sa Tagaste, Africa. Diha sila tong gamayng island ni stopover. Ingon des Monica dong, mamatay na biya kurong taod-taod. Ingon ang Ginoo, ingon si Agustin, ma, ibaw man dyan kong suod kay mos Ginoo, hangiw as ang Ginoo maoy nga makaabot ka sa akong ordinasyon. Nya adto sa dunta ka sa ato ilubong. Unsay tubag ni Monica, dong sa akong kalipay pagkakita nga nahimo kang pari o nahimo na kang dikon, murag wa na ko'y angay pangayoon sa Ginoo. Wa na gani ko nahibaw nganong buhi pa ko karon.
Grabiha di aning kalipay nga gikas gugma, no? Makapawagtang Diyos kahadlok sa kamatayon. Munang niingon dayos mo ni ka, pasagdig asa ang akong lawas ilubong. Ang importante, maghiusa ta dito sa langit, kay adto ko magpaabot nimo dito. Oh, nahitabo gis Agustin to na sa ros langit. Kawa di mong tuong na langit. Mao na gito'y perfection sa gugma, ang langit. Munang kung doon na kay gihigugma, dadas langit. Diya bitay matso kayong laki ng pabunyag diri, tulo na kabuk ilang anak, walang gyapoy kasal. Ingon na kon, ikaw dong ba, nahigugma ka ni mong asawa? Padir, I love my wife very much. Nakuasa man ni mo siya dadon, langit o impyerno? Sa langit, padir eh. Nakuha man ni mo pakaslit. Awa pa sa gumiandam, padir ko, pamayandam. Nako, kwarta de mong gibasihan, aron imo ni siyang higugmaon, punta mo anis impyerno. Nako, ikaw day, mukuyog ka anis impyerno aning laki. So, di ko mukuyog padir, ako, buwagi. Tutok na kong laki ba? Tutok na kong, buwagi na, kay dadoon ka anis impyerno. Tulo na kabuk imong higot ay padong sa impyerno. Karon inigula ni punan na sa ni para ikaupat. Di ba? Anong dadoon man animo sa impyerno ng imong gihigugma? Di man animo pakaslan? Sa may gusto nimong mahitabuan na imong gihigugma nga mag-antos mong duha dito sa impyerno? Di ba? Nadatang na imo text na ko usahay mo komedya ba? Father, I miss you. Nako, nindutan dado sa impyerno eh. Lord, di lang ni nako dado sa impyerno. Nganong madawa sa impyerno? Di man ko kapakasal niya. Niya akong ingnon sa I miss you to. Maingon gitong siyo. Kumbati na yun. Oy, padong sa impyerno. Diya bita ko nakitaan sa post ba nga ang suod lagod online lang ba nga suod-suod nagkugos og bata nga cute kay nako hala ka cute sa bata isa gusto ka father nako ngano man sa tagaan ti ka nako oy si ya pag human sa nakog off nako bitaw no nindo ta ka no pero mao lagi dadon na natos impyerno makikuyog ko na sa impyerno o ako'y dado sa impyerno tungod lang anang bata so luos naman lang mong pangusian na inyong bata gani luos may panghapakan na inyong bata niya mo na lang na makapa-impyerno na ko pero ingon sila nindot kuno na himuon ambot lang okay ba pero mao na usahay makalimuta tungod kay ang nagpatigbabaw nato mao na ang atong tawhanong gugma kinahanglan pasudlon gyud ang Dios nung gugma unsaon maghigugmaay kita way kondisyon why reklamuhay higog maay yun. Sige, lingiyay mong tupad. I love you without condition. Sige na. Sige na. Wagi klaro. Hilas mo? Hilasan mo no? Mamo na mga yawanon man mo. Sige, nindog na ta.